Tungod sa lalis sa samtang nag-inom, tumboy na dunggaban sa usa ka bayot. Dalang gitabang sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation si Emeline Suaso, 33 anyos, human na mahiagom og sama dinunggaban sa iyang lawas og sa iyang ulo. Nahiagom usab og gamay nga sama dinunggaban ang usa ka Cialini Barrete, 45 anyos. Matod sa Chief Investigator sa Police Station The 5 nga si Police Lieutenant Lionel Irin, nag-inom ang duha ka mga biktima uban ang usa ka bayot nilang higala o kaubang trabahante sa salon nga si Richard Piñaranda, 28 anyos. Pasado alas 12 sa gabi niadtong Martes sa may Lower Mustang, Barangay Pusok. Apan samtang nag-inom, naglali sila, hinungdan nga gigukod sa bayot si Cialini apan misuway og uwang si Emeline. Hinungdan nga siya ang nahiagom sa sama dinunggaban. Nabalhog na karon sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office si Richard o Ricardo. Apan gikatahong nga nagdumili ang biktima sa pagsangat og kaso. Ang biktima ningon di siya willing mo file og kaso. So nagpaabot lang mi sa ilahang final nga desisyon, pinagi sa pag-execute og affidavit of desistance